Bohol Board Member Nenyo Ray Boniel mihimakak sa korte sa iyang kalamigitan sa kasong kidnapping o serious illegal detention sa iyang kaugalingong asawa nga si Binondo Mayor Gisela Boniel o higalang niini nga si Angela Lison. Ang kasayuran ihatod live ni Moncheng Oxtero gikan sa Bohol. Moncheng? Ganihang buntag niabot sa RTC branch 52 Talibon si board member ni Ray Boniel. Wa hinuoy kamera nga gitugutan nga makasud sa korte apan gipasud hinuon ang mga sakop sa media. Sa arraignment sa kasong kidnapping ug serious illegal detention, hugot nga ipanghimakak ni board member ni Ray Boniel ang pasangil. Daan na hinuong gilauman sa kampo sa prosekusyon ang paghimakak sa board member. Sumapa ni Attorney Lani Pangilinan, private prosecutor, nga ligon ang ebidensya o testimonya nga naglambigit ni board member ninyo Ray Boniel sa kasong kidnapping ug serious illegal detention sa iyang asawang Binondo Mayor Gisela Boniel o higala niini. Samtang sa depensa nga dili tinuod ang pasangil ug ila kini pamatudan sa korte. Kini mao gibutyag ni Attorney Romero Boniel, abogado sa depensa. Ipahigayon hinuon ang pre-trial sa maong kaso karong Hulyo 19. Live gikan sa Binondo Bohol, Moncheng Oxtero, CCTN News. Moncheng? Moncheng? Cheng? Yes. Yes, Moncheng, mangutana na kuno. So, human sa pag-plead not guilty ni Mayor, ni Board Member Boniel, doon na ba yung mga media nga nakagayon sa pagpangutana niya or gitagaan mo higayon nga maka-interview niya? Mao kanay atuwa usab nagisuwayan unta ganiha Dennis apan wa gyud mohatag og pamahayag si board member ninyo Ray Boniel. So iya na lang kining hatag ngadto sa iyahang mga abogado ang pagtubag sa iya usab nga depensa kalabot sa kasong iyahang gikalambigit kun pagtumbok nga nalambigit niini. Ang iyang mga abogado nga battery of lawyers begini, 11 niya pinanguluhan ni Konsehal Jerry Carillo, diha yung mga 11 yung mga abogado? Suwa sila kaganiha katambong Dennis, sila si Attorney Jerry Carillo. Hinuon ang ato ang nahinabi kaganiha si Attorney Romero Boniel. Hinuon mo ato iyahaw usab nga gipadayag nga dili tinuod kun not guilty ang kini usab si board member ninyo Ray Boniel sa maong kaso. So iyang ipadayag nga ila kini pamatud-an ngadto na sa korte unya sa mga pagpahigayon na sa hearing Dennis. Sa kaso sa mga kuan, kisa may abogado po sa kuan kana ganing ni Kiha. Okay, sa prosecution Dennis ang ato sa ginahinabi ang private prosecutor nga si Attorney Lani Pangilinan. Hinuon niyang giklaro nga lig-on ang ilahang mga ebidensya, ang mga testimonya suwa sila nahulga nunot ni ining mga ilaha usab nga giingong alibay sa kampo sa depensa. Cheng, nakaadto ba ka sa gipresuhan karon ni board member Boniel o doon na ba unsa man doon ay wabay report doon ay mga special treatment nga nahitabo? So far Dennis wa tay na report nga doon ay mga special treatment hinuon ang ato usab nga na sayran ang kini si board member ninyo Ray Boniel maura usab ang iyaha usab nga kahimtang karon sama ra usab sa ubang piniriso. Unsay sentimento sa mga tao diha Cheng sa Bohol, no? Bisan siguro dili taga Binondo pero kanang taga Bohol ba nga doon na mag-report nga base pod sa gingon sa mga abogado ni board member nga ang mayor wa namatay kundi tuwaron sa Dubai nagkuyog-kuyog sa iyang hinigugma. So mauni ang ato usab nga gisundan diri gyud mismo sa lungsod sa Binondo Dennis kay dunay daghan usab nga mga supporters classic siyang emosyon, klase usab ang simpatiya sa mga taga Binondo. Dunay uban nga ni simpatiya ngadto na ni board member ninyo Ray Boniel, unya ang uban doon na sa pagsimpatiya ngadto na sa matay nga mayor nga si Gisela Boniel. So ang uban na Dennis nagtuo pero kasagaran. So ang kasagaran nga mga taga Binondo, mas daghan ini ang nipaboryod nga patay na ang mayor sa Binondo. So unsa may sitwasyon karon diha sa munisipyo sa kuan sa Binondo no nga nilingkod na ang vice mayor do na nay bag-ong mayor so murag tanaw diha na normal na ang dagan sa munisipyo pero ang mga tawo murag ni dawat na lang gyud nga ang ilang mayor kaniadto patay na. So mauna siya Dennis ang ato usab na obserbahan sa ato ang mga empleyado diri na sa lungsod sa Binondo kay doon na ni sila problema karon ang casual ug mga kining job orders employee kay
dili man maka-hire ang bag-usab nga ang acting mayor nga si Rene Borinaga. Kay ang ato ang mga casual ug mga job orders employee na pirmahan ni sa namatay kun kagiingon nga namatay na nga mayor nga si Gisela Buniel kutob lang sa June 30. So hangtod sa June 30 dili maka pirma usab og lain nga kontrata ang acting mayor. Mao ni problema karon sa lungsod kay daghan nga mga job orders employee ug mga casual ang di na makatrabaho. So, ang sa part sa Kapitolyo, no, kini si Board Member Buniel, unsa may sitwasyon sab? Ila ba ning hulipan or unsa may sitwasyon po ngadto sa Kapitolyo, Cheng? Sa atong nahibaw-an din ang kahimtang usab dito sa iyang opisina, gibakante lang ni siya murag anahog ba og kuan, leave of absence si board member ninyo Ray Boniel sa karon. Aha. Dahil salamat kayo nimo Monsing Oxtero nanukad live gikan sa lalawigan sa Bohol.